man ni oy. Lugaya ni Danny Boy oy. Gutom na kay ba? Lugay kay ba? Pasa na to be. Pastilan lang yun. May sura mangitag sudan oy. Maura gyud ako nakuha ba? Maura gyud ako sudanon ba? Pastilan bataan ni. Asa naman to? Nagpaabot na to sa kuha ba? Ito. Layuan ako gipagtasan oy. Tangkong ra kong gipangita. Perting dugaya. Perting layo ah. Sus, nalangan di ko gamay. Dayan, Danny Boy oy. Gutom na kay ko ba? Uy, nara. Nara man tayo ni bataan eh. Patay na. Piting gutuman na gyud. Uy, gisipa ba niya ang lubi? Nangisog man ni bataan eh. Sus, layo agi kuha na kong tangkong eh. Ang tangkong ra ginungdan ani ba? Nalangan ko. Wa man ko koy kwarta ba? Nagbagot-bot man ni bataan eh. Dayan, Danny Boy oy. Sus. Makakaon na kita. Nananatay sudan. Tuon tani di para mawa ang kasapot ani. Ay, hayag naman di ay. Pwede nang inita. Buntag naman di ay. Bantog rap beteng inita. Napa niya akong balay, way atop. Mo lagi ng kubri lagi. Ay, tama, mag-harvest man day kong tangkong na ko karon. Baga naman day to akong katangkungan, oy. Ay, init man bayo. Hindi na lang siguro kung mag-harvest pag manlandong na. Pero atoon ako. Uy, naman si Janag Boy. Karon pa man siya naabot. Gutom na kayo. Bantay lang ka sa kuha. Pagkapad man siya dagan. Oh, sugaton di. Ay, karon pa man ka. Nganong karon pa man ka? Gutom na kay ba? Na, relax na. Kinakakuha na ko ba? Nanatay sudan. Ay, si, ikaw hapal kay ka. Ito na ta. Gigukod-dagod to sa unahan. Nakitaan man siya. Tagiya to ba? Tagiya to. Tara, ikaw nagtangkong daro eh. Uy, Tagiya. tanawa lagi, wala pa ko naka-harvest. Nanay, nag-una-una harvest. Bantay lagi ni sa kuha. Bunalang tabi. Bantay lang ka. Tagiya siguro ani. Tangkong. Ya, unsa man? Mayaon ta. Ato na yung lutuon. Makasad na ka. Gigutom na ka? Ora na makaya mo na. Ibag ni mo sa ako. Ambi na, be. Oh, dara oh. Maura na yung pakauli mo. Gani boy, kitang duwa. Kuripot pa ni mo. Grabe ang bataan eh. Inon man kuripot. Muna na nato kupit-kupit ito. Inon man kuripot. Dili man ko kuripot. At least, makakaunta. Gigutom na ka. Nga, ito na tatong ng lutuon. Ha? Lutuon na nato na. Ayaw na kasuko niya. Mabusog lagi ta na. Bisag ginagmay ra na. May raman ka mo palit. Tanduway. Ayaw kasuko. Lahi man ng tanduway. Lahi man ng tangkong. Sinpila di ka magbalibat. Masuko man ka. Makakaon lagi to. Ayaw kasuko ba? Masuko man ka. Anang tangkang. Ay nabuang ni bataan eh. Ayaw ilabay ang tangkong. Muna na ako nang gikuha dito ah. Huwag makuha ng tangkong ah. Katagiya. Wala ka sa kuha. Maadtati ka. Bunalang ka. Nilabdanan ka ang tangkong ha. Mang-harvest ka. Dili mo ha. Angkong rang. Pakaan ni mo sa ako ah. Mabigi ka. Uy, ama chika bay. Naladala magkahoy. Sa kuha. Maadtati ka. Bunalang ka. Patay. Pabunalan ko ani. Di ko kadagan bay. Gay, naipit pa yun akong tiil. Igo yung ko ani ba? Agay, bunalan yung ko ani. Oo. Patay ni. Patay. Ikaw ay nagtanan ka.
Kabigi kay ka. Paita. Bunalan man ta. Kasakit sa kuliog.